Gaya po ni Maria Glusyo eh. Ang sabot, alas 8. Nya unsa nang orasa ron no? Alas 10:30 na. Ilamok na lang tag pinaabot ni sa lalong sa mga gani. Gani, dapat nagsayo sila kay para taas tag oras mga ligo. Claire, Betty! Ganyan mo? Pasensya kayo kay sugod pa ko ni Mama magpalabas mga sapatos ba kay Domingo na ba ya ugma niya klase na sa Lunes. Kasa naman si Maria. Utro po, dula pa. Parehas ramong duha, perting dugaya. Makani ka to si Maria, gitugtan ka to siyang mama. Gitugtan to oy, activity gud ang pananghid ato. Bitaw no, katupa ka bright ato. Tapok naman. Kunya, sige sa may kulang diha. Si Maria lagi dudong pawiks, karon ba among sabot no nga maligo may ila kamara. Sabay ta dudong pawiks. Sabay na ba kay para lingaw ka ita. Murag nindot na ba? Ano po ni nako na? Ibalhin pa man ako akong kaba ug kanding. Muapas lang siguro ko. Sige, siguruha lang ha. Di pawiks dito kay la Maria mo agi. Palihog lang bikingon sa iya dudong pawis nga ganina ra mi nagpaabot siya ha. May problema na. Sige, diris ako para makaapas din ko ninyo. Pinta pili pa kalimot sa dudong pawiks kang Maria ug ingon no. Ma, mo ato na ko ma, kay basi ganina ra to sila nagpalat sa kuha. Uli dayo na, mahuman ang inyong activity. Okay, ma. Maria, pag-amping mo. Bye-bye, ma. Uy, sudong pawiks. Nakabantay ka ni Claire ni Betty og ni Lucio sa may mahogani? Oh, tuwa dito ha. Napaabot si mo ha. Katipong langayanan ni mo, oy. Lang ngayon gihapon, alangan gitiwas pa man ako akong trabaho kay para di masuko si mama ba. Pagdali na rito, kay ganina ra sila pinaabot si mo ha. Ikaw ni dudong pawiks, dili ka mo uban? Sige na, lakaw na dito, kay muapas na to niya. Okay, bye-bye. Gaya kung Maria ay wa jud siya klaro ba. Ya unsa man ug dili maabot si Maria. Mudayon ta o dili. Pag manguli na lang taninyo, maniklaro si Maria uy. Sige, tara. Lucio. Karon pa oh, nanguli na unta mi. Pasensya gud kaayo kay usaon gitiwas pa nako akong mga trabahoon sa balay kay para ganahan si mama magpalakaw sa kuba. Tara na unsa pa may gidugayan ninyo diri? Tunawa oh, kita pa'y nahimong langayan ani. Naguna-una pa. Lahat ni inita sa panahon, uy. Ay, tama. Maligo de ko ila kamara fresh water. Sayang, dili ka uban si Maria kay naa magud siya activity ba? Oy, nang! Mayong adlaw diha. Ilang pawiks, di ba naa may activity? Oh, naabitaw nang. Naaman lagi ka. Wala jud ka malay-malay sinang Marlin ba? Activity na mga ligo raman to sila kamara fresh water. Nang, ako sang ibalin akong kabaw. Unya, muapas lang ko sila haron. Unya, biyaan sa taka diha nang. Sige dudong pawiks, muadto na ko karon titiod kay tiwason sa nako akong trabaho. A few moments later. Okay man ang side ka. Kaligoon na kay ko sa kamara fresh water ba? Kamara fresh water. Kami na jud kay salong ro kay pugna kaayo ko tubig. Ganyan ang tuon, maligo rin tag-kamara. Salamat, naabot na dito sa fresh water. Huwag na sa fresh water ay! Bantik rin din nangaligo sila si Maria diri. Bugnaw kayong tubig. Please ko kayo ang huna-huna. Uy, hala, daghana na yung nangaligo. Uy, abi na kong kita lang ba? Dali, magbayad sa tanga. Sayang, wala magud makauban si Maria ba? Kaya naa magud sila activity sa eskwelahan. Sa sunod lang sa bado akong dalhin. Banto ka pa ganang bagong nangabot. Uy, mura magtaga-bukid. Time's up. Pamilyar man ako ang tingog sa isa ka babae. Mura mag si Maria. Ako dang doon lagi. Si mama ron ba? May kamalay-malay nga nata nila ni kamara. Maawas mo sa dulong bawing stron. Eh, si pangulit clear ba? Kung mo makawal ko, Maria, daro ako kamot mo, manawa daw. Pag nawas mo, bigla. Activity. Perfect. Ma,
dagan. Ma, manguli na tama, tugnaw na mo.